Rikmar, Kaman ma? palitaran na dito, be. Saan man? Kuha ng karton, oh. Kuha. Na dito sa tindahan. Blast on na, blast on. Brush on? Blast on ba, pampagwapa na. Bantay masayop gyapon ka, ha. Gitagaan na pati kag karton. Oh, sige. Balik na yon. Ayo. Unsa man imo dong? Ay te, namoy, ano ni? Sew? Unsa? Sew. Unsay si wala man na dere. Wala? Wala si dere. Ano si mama na daw ni dire? Maambot lang. Unsay pangalan gani? Sew. Ah, wala na dere eh. Ano pasagad gini si mama eh. Ma, wala man na sila sew. Unsay siyo? Sew? Oh. Bogo, man yung bata. Tuyo ka. Tuyo ka gani. Wag yun eh. Pulos ng bata eh. Ay, mix. Ipan, tika taman pa ba? Makabalik na ka ha? Bay, imo na ni bayo. Ha? Imo na niyo. Ano man eh? Biskuit. Wala na? Imo na nga. Napa bayo? Ah, Sumata? Ikaw na? hindi ko mukha na eh. Gihatagan akong iro ganina, nagkirig-kirig. Ang kabuang yung mga ngayon, gata ko nito ko! Magic. Oh. Braha. Saksak na to para malay tikas. Oh, saksak na to. Oh, kita mo na. Oh. Hmm? Hmm. Pili. Hmm. Pili. Oh. Okay na. Oh. Taglaan ko na. Size na speed. Magic. Oh? Size speed. Oh, nagatubang na nimo. Wala akong kita na. Oh, nadre likod oh. Oh. Likod nako. Oh. balik. Oh, saksak. Sabi pa lang, tinikas na dre. Tubang nimo ha? Sa likod oh. Dagang kayo braha. Sige, bili, bisan asa. Okay na. Oh, wala akong kita. Oh. Noibe na. Diamond. Magic. Oh. Apply na ko Pilipinas Got Talent ay. Dong, ayun sa pagdula-dula dira. Ha? Basta mag-tutor ganay ko nimo, dili sa ka magdula-dula ha kay gabi naman gud mag-uli pa pugos sa mong balay ha. Okay. Oh, sige. Tagay ko something 5 ka buok kanang naipako. Anay pa ko, bird. Oh, bird. Unsa pa jad? Chicken. Chicken. Oh, unsa pa jad? Airplane. Airplane. Very good. Unsa pa jad? Gay kog duha. Ay, pako. Si mama. Ana man ko na ay pako. Ganin na may pako akong mama. Naipako imong mama? Naaman ko. Siya naman kay gororon ah. Imong mama ron? Ay, may gabi ini mo daw. Hoy, te. Nagituturan man naman ko nga diha na ni Unsa mo. man te? Ay, karne na ay. Dala na sa inyong balay, lutuan na. Unsa man nga karne te? Ay na, sige, pangutan ako. Lutuan na sa inyong balay. Ano ka ilam ko ani? Sabawin na para makahigop kag sabaw. Di ko ay. Sige na, balatin na sa inyo. Di ko quality ay. Ma, unsa sudan ninyo ma? Balbakwa nga naman dahil. Na di ba ko kakaog mga gay-gay nga sudan kay bago ko gibrace. Pilingon po kay kawampo ka na mo gibinlan. Pagbahog diya kasin. Unsa may meaning sa DNA? Ikaw di Rikmar, unsa may meaning sa DNA? Ma'am, kabalo ko sa answer Sige, ma'am pero may ipon. dili na ako malitok ba kay bago man ko brace god. Sige lang gud, sulaye lang, sulaye. Dili na ako makuan Ano ma'am. kabalo jud ka sa answer? Oh, na sa kong utok. Sige, kuha niyo. Kabalo man ka sa answer, isulat. Kabalo man jud ka sa answer, isulat. Pakita yun sa mo ah. Di mo agi. So pagagi mo man gibalik, ikaw haabin mo makalusot ka. Gigi palantawa may kung kabalo ba jud ka. Kabalo man ka palantawa me. Kaiti na ron. Pakita din me ha. Tama. Unsa man na, di man ako mabasa lagi na. Si ma'am di kabalong basa. Guys, unsa ano to pagkakataon ni kung si ma'am dili man gyud kabalong basa? Ma, Basin mga sunod si Mana ba kay pa-adjust na pa na akong brace niya ang bayad kay 800. Tapos ako rin mo adjust na yung mga pliers niya, mga alambre. Di mo na boy, di ma kailangan man amay ipapilit. Tapos na rugby diha. Kinsa man eh? Ma, Ay, Rikmar, unsa man? wala man di ko nimo matagaig balon ma. Hala, niya wala pa kay kaon diha. Wala po ikaw na. Napas mo na day ka diha. Pas mo na eh. Wala ta ko diha sa inyong eskwelahan mo anha ko. Sige.
Rekmar, Uy, ma. Ang balon. unsay balon? Kuha niya. Saan man eh? Napas mo na magkaka, basi naglabad na imong OM na na. Ato sa ka. Wala, nanawag ang ama, oh. Basta mo bayad na sa utang, eh. Hello, bay. Ilo bay, wala na kay kwarta di bay no. Wala na lagi. Ay, punan ta na ako kung baylo ba. Di pa rin kang bayad sa mga utang, di ay? Wala lagi kwarta lagi mamaylo lagi ta kunin mo kay ako untang scatter basi makadaog ba. Nya kay wala man pud kay kwartam de. Uy, na may tusok sa mata. Na may tusok sa mata. Tusok mata nga naman, ah. Ambot galit lang sige sige tay. Okay. Okay na bigas mata na. Okay, ngano man eh. Tarong diha. Sige ta sa mata yung kalit magtusok. Okay, usan man eh. Okay, sige ta sa mata eh. Ay, lubak ako. Sa'yo lubag ang, oh. Ay, lubak man ako. Ano man eh.